ni Kristo, tukol lang kaayo. Bumalik ang Ginoo, may kilat ka mong kilam, nagagikan sa silangan. Sa iyong pagkatao at unang payong plano ng Ginoo, sa iyong kinabuhi. Sus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan og tuning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pamati kanimo o pagpasalamat sa imuhang pagkamaayo sa mong kinabuhi. Salamat Amahan sa walay hunong nimong pag-atiman kanamong tanan. Salamat o Dios sa imong paggiya o pagpahinumdom sa angay namong buhaton samtang nagpuyo pa kami sa kalibutan. Salamat Amahan nga ikaw ang Dios paday nag-uban sa imong makatauhan o nagtubag sa imong mga hangyo o naghatag sa mong gipangayo kanimo. Imo kaming gibantayan, giproteksyonan ug imo kaming gitudluan sa tanang panahon sa angay namong buhaton. We declare blessing Amahan sa matag usa. Bisan pa sa among pagpaminaw karon sa imong mga pulong, panalangini kami. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Among itugyan diha kanimo mong kinabuhi. Ang among kasing-kasing idulungog among ihalad diha kanimo sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Ug i-bless Ginoo matag usa nga dunay makatunan ug duna usab kami maikinabuhi ug amo kining ipaambit ngadto suban. Salamat Amahan sa imuhang dihog nga among naangkon na batunan ug imong gihatag sa matag usa sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo kanato kanako o kanatong tanan. Mayong gabi, mayong gabi no sa tanan dalaygon ang Dios. Hey. Okay, mayong gabi, mayong pagpaminaw sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagsunod sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan. Oras sa itong programa, alas 8:00 na sa kagabion. Ang atorong hisgutan mga kaigsonan, unsay atong buhaton sa panahon sa kalag-kalag. Musayo sa kalipay, magsadya ta kanunay, muday ta na tinuray. Mulukso ta, lukso nga pinakakusog. Sige ilukso, tanan mo lukso, dayon ta ang Ginoo. Mupagpagpagpagta. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ninyo Edgar Sumampong, Silin Bakote, mayong pagiguban Jeter sa Ginza. Mayong gabi Pastor Gideon, mayong gabi sa tanang naminaw dalaygon ang Dios sa walay katapusan watching Danao City, Cebu.
Mayong gabi may pagpaminaw ni Dinula Abuda rin. Good evening from Norso, Bahum Bandan, Dumaguete City. Mayong gabi may pagiguban. Gikan sa Norso, si Dinulan Abuda rin. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, day ko nang iyang halan, tanang adunay gininhawa. Mayong gabi ni Bilin Largo, Pastor, pwede matukar ang Diyos ikaw lang. Sa ikakuha na nga pangitaon diri sa ito nga programa, mga kaigsunan. Ang i-request diri nga ang Diyos ikaw lang. Okay. Ang Diyos ikaw lang. Ato ni nga tagaan og pagtagad, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Diyos ikaw lang diri lang sa ito nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ni tagaan og pagtagad, mga kaigsunan. Unang request. Sa tuno kong korona, Mayong gabi, mayong pakiguban ni Conchita Hidley. Mayong gabi ni Ilma Ubas. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, Isad. Paapil ko ang imo ampo, Pastor, kay sakit kayo akong lawas. Sakit akong ulo. Ika ni New Edgar. Ayuhon ka sa Ginoo, brother New Edgar. Ato rong hisgutan, mga kaigsunan, kay matod pa sa ato ang nakatuunan sa pulong sa Dios. Kita mga Kristohano, mga magtotoo, ididanta sa pag-apil sa kalihukan sa mga tradisyonal nga selebrasyon nga atong makitaan sa kalibutan inig sud gyud sa Nobyembre. Pangutana, unsa man di ay na lang atong buhaton. Mao ni atorong taganong pagtagad. Jesus ikaw. Mayong gabi may pagkiguban ni Malin. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan salamat sa Ginoo. Sino Malin al Puerto Katakutan, maayong gabi. Si Kylie Jan, si Jose Dandan Umbion, si Rinsby Ayuban, maayong gabi. Maayong pagpaminaw, si Amay Dabo watching from Hong Kong, maayong gabi nimo Amay. Og si Malin request og pasasalamat. Maayong gabi may pakiguban ni Malin, matod pa. Sige, salamat kay sa pag-share, no. Si GPC Santiago, maayong pakiguban, og Sister Josephine, maayong gabi. Ang purong-purong sa Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Marlene Givol, maayong evening kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kahigayonan, kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan. Mayong gabi ni Bilin Largo o ni Rachel Narciso Lasconia. Good evening, Pastor, og sa tanang naminaw ang pulong mo kinabuhi ko. Request awit magalangin, salamat sa gugma. Salamat sa gugma, makabless kayo ni nga awit na koning isave o sa kay oras na pod kaayo sa gamay na lang pod ang atong oras. Si Login Gonzaga, maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Ingon usab kanimo, Pastor, maayong gabi from Negros. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na usab ni Inday Dorlin Incabot Insay og ni Glory Donaire, kalma lang ta, ni Vilma Almedora, mayong gabi from Abuyog Lite. Si request og awit magkalangit, no, Antoson lang. Si Conchita, si Milani Dandan Rivera, maayong pagpaminaw. Mayong gabi, Pastor, request ko awit magkalangit, Espiritu sa Dios, kasing-kasing ko.
magadayeg sama kang David. Sige. Napay oras ako ra gyud ning matagan og pagtagad sa atong panaguban. Sa among pagsimba, O Diyos, ikaw Ato rong hisgutan mga kaigsunan kining kay matud pa sa ato ang nakatunan sa balang kasulatan nga kitang mga magtotoo gidid-an gyud sa pagpakigsulti sa mga espiritu o sa mga kalag nga namatayan. Kada mga nangamatay nga mga tao ang ilang kalag dili angay yung pakigsultihan, dili angay pangumustahon, kay matod sa atong gibasa sa libro sa Deuteronomio gikasilagan sa Dios kanang mga taong makigsulti o makigistoryas mga espiritu. Oras sa itong programa mga kaigsunan, alas 8 na sa kagabion. Ablihi ang inyong Biblia mga kaigsunan o ablihi diha sa libro sa Ecclesiastes. Maunay at angay na to nga tun-an o pamalandungan sa mga pulong nga maoy ato karong gikinahanglan. Maayong gabi may pagiguban ni Jean or Gian Sampero Tokiro. Maayong gabi Pastor. God bless watching from Pakwan, La Libertad. Si Rosan Pisan Gulo, maayong gabi may pagiguban. Ako lang andamon mga igsoon ang gi-request dire nga awit. Ako saling andamon para kung doon na pay oras sa ato ang panaguban human sa paghisgot sa pulong sa Ginoo ato ni matagaan og pagtagan. Okay, salamat kay sa mga nag-request nga ning awit Dios ikaw lang. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang mensahe sa Ginoo diha sa Ecclesiastes kapitulo 12. Arita sa Ecclesiastes kapitulo 12 mga kaigsunan. Kay dinhi nato makit-an ang angay natong buhaton bisan sa ato ang pagpaingon sa bulan sa Nobyembre. Dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang Biblia nagsulti o nagtudlo kanato sa mga butang nga gikinahanglan natong buhaton sa tanang panahon. Dili lang ni mga igsoon sa matag Nobyembre kundi gikan sa Enero hangtod gyud sa Disyembre. Nag-ingon dinhi mga kaigsunan sa Ecclesiastes kapitulo 12, busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ikaw, sa dili pa mo abot ang makasubo nga mga adlaw o katuigan nga moingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Kini mao nga mensahe mga kaigsunan alang ni sa mga taong may kinabuhi. Ikaw ug ako ang gipakigsultihan niini. Ikaw ug ako nga maoy gipadad-an sa mga mensahe
mahitungod sa angay natong buhaton, angay natong himuon samtang doon na pay panahon. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, kining pulong paghinumdum sa atong Dios. Ingon din nga hinumdumi ang imong magbubuhat. Hinumdumi samtang doon na pay panahon, doon na pay adlaw, na apa kanimo ang tanan. Dili maayo mga kaigsunan nga hinumduman lang nato ang Dios kung wala na tay insaktong kusog. Dili maayo mga kaigsunan nga makahinumdum ra ang tao kung 60 or 50-50 na. Kay kasagaran mga kaigsunan na batasan sa mga tao, isa mo sampit o Ginoo kung wala na'y kadaganan. Kay usahay mga igsuon ang tao na batasan niya nga mura bitaw og kanang panapos na lang ang pagsampit sa Ginoo. Mintras dili pa kanang critical, dili pa 50-50, mangita gyud mga pamaagi. Pero kung 50-50 na, wala na'y kapadulngan, ang kwarta dili na makatabang, ang doktor dili na makaluwas, ang doktor dili na makatabang, bisan unsa kadaghan sa imong kwarta, mauna na tayo mga kaigsunan nga ang ato ang kalag, mangita nag Dios. Apan giklaro sa Biblia, nga daghan kaayo mga tao nga mangitag Dios, dili na dawaton sa atong Ginoo. Tungod kay ang ilang mga buhat nakapalayo sa Dios. Nakilat? Kusog? Okay. Inara niya ako kusog. Salamat kayo no, ang ako ang mga anak. Sige. Sa mga ako sani nga kuaning pasudlag gamay awit ha kay ako ang check upon kon dili ba delikado atong transmitter kay ang akong mga anak dili gyud din anak ka kana bitang kaswito. Maluoy sad ko sa ato ang mga listener pod sa 101.3. Kung okay ra kaya ra sa ato ang area ang panahon kanang pagkilat, pagdalugdog, dili na ko i-off ang ato ang transmitter. Muna nga ako lang usa pasudlan og kadali ha ang ato ang programa, pasudlan usa nakog awit pasasalamat para ako ang ma-check ang gawas kung okay ra ba. Kay nagkilat daw. Ako sang tagaan og pagtagad ang awit makalangit. Sandigan kami hindi pinabayaan. O Diyos, Ikaw ay naririyan magpakailan pa man. Ang iyong mga plano sa akin. Okay ra di ay salamat kayo, layo ra kayo ang kilat. O niya maka sunod ra gyud ang ato ang mga listener sa ato ang FM station 101.3. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Kuyog usab nato mga kaigsunan ang mga moripli. Maayong gabi, maayong pagig-uban o maayong adlaw, maayong udto, maayong gabi. May buntag sa mga moripli. Okay, ato nga tagaan gyud og pagtagad mga kaigsunan, mahitungod ni sa matag kinabuhi sa tao. Dili maayo mga kaigsunan nga atong hinumduman ang Dios kanang panapos na, kanang wala na bitaw kapaingnan. Unya mura bitaw og kanang dili kay mura. Dili gyud maayo mga kaigsunan nga
murag panapos na lang ang atong Ginoo. Murag kana bitawng dili gyud maoy una. Kung wala nay kadaganan, wala nay kapaingnan, moingon na lang sa untaman, Ginoo na lang gyud ato ang daganan. Ginoo na lang gyud maoy tugyanan sa tanan. Mga igsuon, sa ato pon nga nakatunan ka ganyan buntag, dunay mga tao nga sa panahon nga musangpit na sa Ginoo ug muduol na niya, dili na dawaton sa Ginoo. Nganuman, tungod kay ang ilang mga buhat, wala makapalipay sa Dios. Ang tao nga makasasala kung muduol sa Ginoo, dili siya dawaton kung dili siya maghinulsol. Dili maminaw ang Dios. Matod pa sa usa ka tawo nga giayo sa atong Ginoong Hesukristo, wala ra ko malimot mga kigsunan, naa sa Juan 9:31 ba to? Ingon din mga kaigsunan, okay, mao ni. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminaw niya katong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Kini maong mensahe mga kaigsunan gisulti ni sa usa ka taong giayo sa atong Ginoong Hesus. Siguro nakadungog siya sa wali ni Propeta Isaias o sa mga taong magwawali sa ilang panahon nga gibasa o gikutlo diha sa basahon ni Propeta Isaias. Diha sa 59, Isaiah 59, versikulo 1. 51, 59. Ako ni nga tan-aon. Isaiah 52. Ari dago ito 52. Wanag yun. 59. Okay. Isaiah 59:1. Koneksyon ni siya sa gisulat ni Propeta Isaiah sa iyang libro sa Isaias. 59, versikulo 1 hangtod sa versikulo 2. Nag-ingon din nga ang kamot sa Ginoo dili mubo, nga dili siya makaluwas, og dili usab bungol ang ihang dalunggan, nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nagulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog kaninyo. Mao ni gipakita nga kinaiya sa atong Dios. Iyang prinsipyo dili ta pwede mga kaigsunan moreklamo. Dili ta pwede mga kaigsunan nga magbagulbol. Dili ta ka reklamo mahitungod sa prinsipyo sa kinaiya sa Dios. Nga gipakita dinhi mga kaigsunan nga kun ang usa ka tawo nga walay panahon sa Dios, kanunay rang nagpakasala o kanunay nagbuhat sa mga buhat nga dulumtanan at tubangan sa Ginoo, sa panahon nga mag 50-50 na siya, musambit na sa Ginoo, dili na sa tubagon. Gawas lamang kung maghinulsol siya. Pero kanus aman maghinulsol ang tao kung anay panahon. Mga igsuon, gidasig ta nga samtang may panahon pa, batanon pa, buti pasabot, makasabot pagyud ta, do na patay kusog, insakto patag panimuot, kumbaga wala pa kaango-anguha, kay moabot gyud ang panahon mga kaigsunan nga ang kahimtang sa tao inig kadako na sa edad, mura siyag bata. Kanang mga dagko na kay edad, kinahanglan na siyag alam-alaman, mura na siyag mga bata nagbuot. Gagmay nga bikil, dagko na kay na nila. Gagmay nga mga istorya, mura og kanang bugat na kay na nila. Mo na nga dili maayo mga kaigsunan nga
isa nato hinumduman ang Dios kung wala na'y panahon. Dili na nato magamit ang mga hiyas, mga talento, abilidad. Mga igsoon, gusto sa Ginoo nga sa tanang panahon, ilabi na sa ato ang pagpaabot o pagsuod sa bulan sa Nobyembre, kinahanglan atong hinumduman ang magbubuhat. Inay nga kana bitang ang uban mo sa ulog sa kalagkalag. Ang atong buhaton dili ang pagsundog o pagpakigsulti sa mga espiritu o sa mga kalag nga namatayan. Kundili ang pagpahinumdom, ang paghinumdom sa Dios samtang doon na pa'y panahon. Unsa may atong hinumduman? Diha sa Dios. Ang Dios mga kaigsunan naghulat sa imong mga pagdaig. Naghulat ang Dios sa imong pagpasalamat. Naghulat ang Dios sa imong response sa iyang pagtawag. Nangita ang Dios kung kinsay ihang pawalihon. Nangita ang Dios og mga magsasangyaw. Nangita ang Dios og mga sumusunod. Nangita ang Dios og mga kasing-kasing nga interesadong magpatudlo, kanang interesadong magkat-on sa iyang mga mensahe. Atong hinumduman ang Dios mga kaigsunan nga siya ang nagbuhat ug nag-umol nato ug siya mo'y tag-iya sa tanan. Siya ang naghatag kanatong trabaho, siya ang naghatag kanato og abilidad sa pagnegosyo, siya nga Dios nga mao'y nagsupply sa tanan. Maunay angay natong buhaton inigsuod sa Nobyembre sugod karon. Ang paghinumdom ra gyud sa Dios mga igsuon sa iyahang katuyuan nganong ikaw ug ako gibuhi ta. Nganong ikaw ug ako mga kaigsunan iyang gisuplayan. Iyatang gitagaag hiyas. Iyatang gihatagag abilidad nga wala sa uban. Iyatang gitagaag kaalam, kahibalo nga wala sa uban. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga dili nato batasanon ang gihimo sa kadaghanan nga isa lang sila mahinumdom og Dios kung 50-50 na. Magsampit dayon og Ginoo pero samtang lig-on pa nindot pa kaayog lawas, doon na pa'y kusog, naapay bukto, naapay mga lig-on pa kay bukog mga kaigsunan, perting mo yaga-yaga. Grabing nakabinuang sa ilang kaugalingon. Bisyo dito, bisyo dire. Pero sa diha nga kuhaon na ang kinabuhi, isa pa mosampit o Ginoo. Karon, ang gipakita sa Biblia nga dili tanang mosampit sa Dios, iyahang dawaton. Dunay mosampit gani sa Dios, iyahang salikway. Ngano man, kay isa raman mosampit, wala na'y mahimo. Isa lang mo sampit mga kaigsunan kung wa na magtinga na. Pero katong lig-on pa, katong lig-on pagbukog, kusgan pa, walay Ginoo. Wa gyoy panahon sa Ginoo. Mao nang ikaw ug ako mga kaigsunan, ang angay natong buhaton, karon og pagsulod sa Nobyembre, hangtod sa umalabot pang mga adlaw, pagdaig sa Dios, pagpasalamat sa Ginoo. Hinumduman nato siya mga kaigsunan nga siya ang nagbuhi nato. Siya nga Dios naghatag kanato og kusog. Iyatang giproteksyonan sa mga katalagman. Iyatang gilikay sa mga makainguntang nagkalaiyang mga disgrasya. Iyatang gilikay. Ang rason aron mo daig ta sa Dios.
Ang rason aron magpasalamat ta sa Ginoo. Ang rason mga kaigsuonan aron iwarawara nato ang pagkamaayo sa Ginoo. Doon na tay kusog sa pagdaig. Doon na tay kusog mga kaigsunan sa pagbayaw sa Ginoo. Doon na pa'y panahon mga kaigsunan nga muluhod ta. Dili kay mo sampit tas Ginoo, di na gani katuyod ng tuhod. Dili na to suhundugon ang kalibutan nga isa mo sampit o Ginoo, nakahigda na. Kinahanglan mo sampit ta sa Dios samtang kumay panahon pa. Samtang doon na patay kusog, makasabot pa ta. Doon na patay hiyas. Doon na patay kakayanan. Sangpito na to ang Dios. Daigo na to ang Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mangutan ako ninyo, sa inyong pagkakristohanon, giunsa ninyo paggamit ang inyong panahon? Kanang sigig paniid sa mga propesiya? Daghan ra ba kayo mga propeta, mga kaigsuonan nga nagpropesi sa mga panghitabo sa Pilipinas, mga igsuon? O niya, ang nahitabo mga kaigsuonan sa mga tao nga sigsunod diha, nagsigi nila og bantay anang the big one sa mga buto sa bulkan. Dili na kapasalamat sa Dios. Pero gusto sa Ginoo nga sa atong pagkakristohanon, ato siyang hinumduman, ato siyang daigon, ato siyang bayawon, ato siyang simbahon mga kaigsuonan, pasalamatan nato siya. Si Apostol Pablo miingon, pasalamat ninyo ang Dios sa tanang panahon, kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Muni gusto sa Dios mga kaigsuonan nga atong buhaton ang pagpasalamat. Daghan kayong pwede nga kana bitawng ikapasalamat nato sa Dios. Usahay mga kaigsuonan ang mga tao moingon nga murag nahurot naman ang angay na kong pasalamatan. Katunan lang mohatag ko kadaogan, magpasalamat ko sa Ginoo katong sa unang panahon, mga bata pa ko, 1990 pa. Wala na, dugay na kayo. Unsa man ay gibuhat sa Ginoo? Kaganina. Gibantayan ka. Gipakaon ka. Gibistihan ka. Giproteksyonan ka. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao nang pasalamatan nato ang Dios. Sa adlang Domingo mga kaigsunan, kon ang tanang tao nakasabot pa sa gibuhat sa Ginoo, nakakita pa og gitutukan pa ni sa tao, kay dili man pud makakita ang tao kung dili niya tutukan ang gibuhat sa Dios. Tinuod na daghang kay mga tao mga kaigsunan nga nagtuo Ginoo, pero ang gitutukan mga buhat sa tao. Ang gitutukan mga propesiya nga wala na sa Biblia. Munang kuli kayo makapasalamat ang tao labi nagsigig paminaw sa mga propesiya nga makapa-anxiety hinuon og samot. Mao na nga kitang mga Kristohanon, kitang mga magtotoo, wala tay laing hatagan sa atong nauna. Wala tay laing hatagan mga kaigsunan sa atong kasing-kasing. Para ang Dios mga kaigsunan, andam instansyang manalipod. Dili niya bawion ang iyang saad mga kaigsunan nga di kaniya pasagdan. Di ta niya biyaan. Munay saad sa Ginoo. Dili lagi ta mo biyaan. Dili lagi ta mo pasagdan. Importante kanunay nato siyang hinumduman samtang may kusog pa. O niya, kay ato mang gihinumduman ang atong Ginoo, dili ta mo sugot nga kitarapoy makahinumdum. Atong pahinumduman ang atong mga kabatanunan, ang atong mga kabataan. Usa ka testimony mga kaigsunan akong ipasalamatan ng Dios. Samtang nag-general cleaning may dire, ang ako asawa dito sa Pecas kwarto, nya ako po dire, kapirti namang abuga gyud dinhi sa kuan. Kanang ato ang recording studio, kay taga-bulan man gyud unta nako ni limpyuhan. Nya tungod kay na busy nako sa paggamag pag human sa tong simbahan, muning wala nako malimpyuhi. Perti na gyud pagkaabuga o niya madaot biya po ning mga
kuan kaning mga gadget kung dili nako matiman. Samtang busy kay ko diri, mingaw man akong anak. Wala naman mag kisaw-kisaw akong mga anak diha sa sala. Ning gawas ko kay abi na kog asa. Tuwa day sulod sa simbahan. Nagsige po day siya video-video dito unya nagpractice siya bass basta siya keyboard ako na lang pong gipasagdan. Akong kalipay, akong pagpasalamat mga kaigsunan nga ang akong anak walay lain nga gibuhat ang iyang gibansay iyang kaugalingon aron sa iyahang pagdaig sa Dios. Kana bitawng malipay ko nga magsudong sa kong anak nga makakaton nag drums, hinay-hinay na pod nga makakaton og keyboard, hinay-hinay na pod nga makakaton og bass guitar, nya hinay-hinay na pod nga iha na po ng murabag tilaw-tilawan niya ba ang mga instrument. Ako ra yung pasagdan, ikaw na kanang gitudloan naman ti ka unsaon pag-on. Kana akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan, akong kinabagulang nga anak, kabalo na gyud siya mo sit up. Gikan sa kuaning kana bitawng outlet paingon sa mixer, paingon sa amplifier, kumbaga sit up sa simbahan, kabalo na ginaana akong anak. Kana madomingo mga kaigsunan nga madugay-dugay ko og gawas diri sa ato ang recording studio. Mamaniid akong anak nga murag dugay mas papa. Wadto dayon sa simbahan, siya na'y mag-sit up. Mao na akong gipasalamatan ng Dios. Ako gyung gipasalamatan ng Dios kay ngano man ihang giatiman ang akong anak. Iyang gibless ang akong mga anak. Kana bitawng ang atong mga anak doon na sila'y kalipay sa pagbuhat sa mga buluhaton diha sa simbahan. Usa na sa mga ebidensya or mga ilhanan nga ang Dios nag-uban nila. Muna nga kining ato karon nga mensahe nga nadunggan ngang atong buhaton mao nga hinumduman nato siya, dili nato tugutan nga kita ray makahinumdum. Kundi atong isugilon, atong pahinumduman ang atong mga anak, atong pamilya, atong mga ginikanan. Dili kay matag Nobyembre magsigig handom sa mga nangamatay nga wa naman to sila'y kalibutan ug matod sa atong Dios nga gisugilon sa kahimtang sa mga nangamatay, wala na to'y kalabutan pa. Wanawa tapos na ang kaibog, kasilag, dili na sila makaapil sa kalihukan sa mga buhi. Pero ang mga buhi, nag-ilad-ilad sa ilang pagkabuhi, kay nga naman, wala maminaw sa pulong sa Dios. Pero dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo nga sa imong kinabuhi, naminaw ka karon nga ang gusto sa Dios mga kaigsunan, nga ato sang hinumduman, dili sa panahon nga wa nay mahimo pa. Dili kay hinumduman nato ang Dios mga kaigsunan kanang gikuli-kuli na. Nga matod pa dinhi mga kaigsunan sa akong gibasa sa libro sa Ecclesiastes, nga matod pa moabot ang panahon nga hanap na ang hayag gani sa adlaw. Ang hayag sa bulan, hayag sa bituon, kanunay na lang magdagom. Moabot ang panahon nga dili na kayo kakita ang tao. Ang problema, isa pa makahinumdom ang tao kung wala na'y mahimo. Dili malipay ang Dios nga isa rata mo sampit, isa rata magpasalamat, isa rata mo duol sa Ginoo kung wa na'y kapaingnan. Gusto sa Dios nga samtang doon na pa kay kusog, samtang nindot pa ang imuhang pagbati, wala pa kay gipamati, nindot pa ang imuhang panglawas, ang imuhang kanang kusog, ligon pa, buhatan na, gamitan na sa pagdahig sa Dios, sa pagsimba sa Dios, sa pagpasalamat sa Ginoo.
ug sa pagsunod sa mga buluhaton nga giandam nga gisalig sa Ginoo sa matag magtotoo. Atong hinumduman ang tanang tao gitagaan sa Dios og gasa. Dili lang kay akuray gihatagan og gasa. But ipasabot, dili lang kay akuray gihatagan og trabaho. Ang matag magtotoo giandaman og trabaho sumala sa matag gasa. Gasa sumala sa matag gasa og hiyas sa balang espiritu. Og niingon si Apostol Pablo, kung ang matag magtotoo mulihok sumala sa ilahang unsay giingon ni Apostol Pablo na ana sa 16 sa kapitulo 4 bersikulo diha sa libro sa Epeso kapitulo 4:16. Diha kang Hesus magkahaom ang tanang bahin sa lawas o magkadugtong ang tibuok lawas pinaagis tagsa-tagsa kalutahan niini. Ang lawas nga gisgutan kitang mga magtotoo, kita ang simbahan, kita ang lawas ni Jesus Christ. Ingon dinhi, busa kon mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini, ang tibuok lawas motubo og malig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Nganong pinaagi man sa gugma? Kay ang gugma maunay makapalahutay sa tao. Kay ang gugma maunay makatabang aron makapadayon ang tao sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kunwa kay gugma mabalhin gani imong pagbatis kalibutan. Murag hapdi na lang imong pagpangalagad og kapoy na ang imuhang pagsimba. Labi na bisan gani sa adlaw Domingo. Pero kung buhi kanunay ang imong gugma, ang imong pag-ila sa Dios, dili ka malimot sa mga buluhaton. Kalipay nimo ang pagduol sa Ginoo. Kalipay nimo ang pagbasa. Kalipay nimo ang pakigsulti sa Ginoo. Ang imong kusog nga gikan sa Ginoo, imong gamiton sa pagbasa, imong gamiton sa pagbansay sa mga buluhaton diha sa pagsimba nimo sa Ginoo. Kay daghan kay buluhaton mga kaigsunan sa pagsimba. Sama ng pag-awit. Kinahanglan kitang mga Kristohanon kantigog yung moawit. Bahalag yabag importante na kahuman kag usa ngadto nas daghang mga awit. Kinahanglan imong gamiton ang imong huna-huna nga karon maayo pa. Kay moabot ba gyud ang panahon mga kaigsunan nga ang huna-huna sa tao mausab ba. Kanang wala na'y pasensya, mugbo na kaigbuot, labi na kung mga idaran, gagmay na kaigbikil. Sintakanay na. O niya, mao pa na'y panahon nga hinumduman niya ang magbubuhat o moingon nga, Lord, gamit ako. O say gamita nga maglisod na magkag-alsa? Ang gikinahanglan natong buhaton mga kaigsunan, mao nga hinumduman nato siya diha sa atong pagsimba, diha sa atong pagpasalamat, sa atong pagpuyo, diha sa atong pinuy-anan atong hinumduman ang Dios. Ang pagpasalamat mga kaigsunan dili lang sud sa simbahan, kundi bisan asa nga lugar. Samtang magtrabaho ka, ihatag ang imong nahuna. Ihatag imong kasing-kasing ato sa Ginoo. Ihatag ang imong pagbati. Higugma ang Dios. Huna-hunaa siya. Hinumdumi siya. Muna giingon sa Ecclesiastes kapitulo 12 mga kaigsunan nga hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Samtang nindot pa kayo ikinsay-kinsay. Samtang nindot pa kayong ilukso. Samtang nindot pa kayong ipakpak mga kaigsunan. Iwarawara ang atong kamot sa pagkamaayo sa Ginoo. Isayaw nato ang ato ang kusog. Gamito nato sa pagsayaw
diha sa pagdaig sa Ginoo. Dili nato ihatag atong nauna, atong kasing-kasing sa selebrasyon sa kalibutan. Kang selebrasyon sa kalibutan, mga kaigsunan, nagpakita sa hulagway sa kamatayon o nagpakita sa hulagway ni Satanas. Kabantay mo sa Halloween, kasagaran mga kalabira, mga dagkong mata, pulag mata, naisungay, itom og mga bisti, naghulagway sa kamatayon o naghulagway sa presensya ni Satanas. Mao na nga kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, dili na tutugutan nga ang ato ang nadawat nga hiyas, nadawat nga gasa, kusog, maayong panglawas, dili nato ni gamiton para sa mga buhat nga gikasilagan sa Dios. Daghan kay mga tao, mga kaigsunan, perting layo ang minteryo, pero moadto gyud. Pero adlang Sabado, aw adlang Domingo, mga kaigsunan, doon ra kay simbahan, di gyud kaadto. Ngano man, ilang gihikawan ang Dios sa ilang kusog, nga dili gikan kanila kun dili gikan sa Dios. Dili nato idalo, mga kaigsunan, ang kusog nga gikan sa Dios. Atong hinumduman nga ang tanan nga ni anato gikan sa Dios og para lamang sa Dios. Dili ni para sa kalibutan. Dili ni, mga igsuon, para sa kalihukan nga gikan sa mga pagano o mga tradisyonal nga kalihukan nga sumala sa gibasa nato diha sa Deuteronomio, mga kaigsuon, kapitulo 18, kaganang buntag, nga katong mga tao nga magpakigsulti sa mga espiritu, katong mga tao nga makigsulti sa mga kalag, dulumtanan at ubangan sa Ginoo. Gikasilagan sila sa Dios. Nya inig kadayon ng kamatay, musampit sila sa Dios. Ingon ang Ginoo, may patungo sa katao nga naayo. Diha sa Juan 9 man to, 31. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw niadtong mga pag-ampo sa mga makasasala. Nya sa Isaias kapitulo 59:1, mupalayo ang Dios sa tao nga muampo niya nga sige rag buhat og buhat nga dulumtanan sa Ginoo. Unang kitang mga Kristohanon magamping ta. Ampingan gyud nato atong mga buhat, ang atong baba, atong mga linihukan. Kinahanglan ang atong baba, ang ato ang linihukan, bisag asa ta. Kinahanglan makit-an ta sa Ginoo nga nagdaig ta niya. Nisalig ta niya. Nakit-an ta sa Ginoo nga ang atong una-una, atong kasing-kasing, miila og mintuo nga wa gyud tay mahimo kun wala siya. Walay makalabaw sa Dios. Walay makakumpara niya. Bisan ang salapig, bulawan, kabtangan sa kalibutan, dili makatupong sa Ginoo. Trabaho, negosyo, kwarta, bulawan o guban pa. Ang miila niini nga maoy pinakagikinahanglan nila, mga taong way Ginoo. Pero ang mga taong dunay Ginoo sama nimo. Gigamit ang tanang panahon, kusog, hiyas, abilidad, talento para alagaran ang Ginoo. Mga igsoon, kinahanglan nga sa ato ang tikang karong Nobyembre, wa tay laing buhaton ang pagdaig, ang pagpasalamat. Dili na to ihatag ang atong nauna. Dili na to ihatag ang ato ang kasing-kasing, atong panahon, atong hiyas, alang sa kalihukan sa kalibutan. Wala tay maani ana. Wala tay ganti nga madawat ana gikan sa Dios. Dili usab ta niya panalanginan. Kung atong ihatag ang hiyas, kusog, labi na adtong minteryo, mga kaigsonan, kay makigsulti dito kalag, usana ka klaseng dulumtanan.
akong balikon sa pagbasa mga kaigsunan diha sa Deuteronomio 18 nga mato dinhi mga kaigsunan sa versikulo 10. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Sunod, ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata, sa mga mananag-an, sa mga salamangkiro, o mudangop sa mga tigsampit og mga espiritu, o tigsampit sa mga kalag. Ayaw mo og dangop, ayaw mo og kuyog. 12 nganong dili ta pakuyogon. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Ya katong mga nagbuhat ana mga kaigsunan inig 50-50 na. Musampit man na Ginoo. Karon dunggon day na sila. Siguro moingon ang tao murag dunggon, pero ang Biblia nagsulti dili na daw haton. Kay katong na lig-on pagkusog, insakto paglawas, insakto pag huna-huna, way panahon sa Ginoo. Munang ayaw usiki ang imong panahon nga lig-on pa ka, daghan pang mga lugar imuhang maadtuan, nindot pa kaayong ikarag-karag, kanang isuroy-suroy ba, murabag kasing karagan, bisag asa na lang paingon, gamitan ng imong kusog sa pagdaig sa Dios, sa pagpasalamat sa Ginoo. Gamita ang imong kusog sa pagbansay o pagmanso sa imong kaugalingon nga mahimo kang andam sa pag-atubang sa Ginoo. Kay mao gyunay gipahinumdom diha sa mensahe sa Ginoo mga kaigsunan. Mga angay buhaton samtang buhi pa. Ang pagdaig, ang pagpasalamat, ang pagsimba ngadto sa Ginoo kinahanglan ipadayon gyud. Unya ibin gani ang mga propeta kaniadto nagsulti usab dinhi sa Amos kapitulo 4. Nindot kay na mga kaigsunan. Bisan si propeta Amos nagsulti sab sa diha. Amos kapitulo 4. Ingon diha sa versikulo 12. Busa katawan sa Israel silutan ko gayud kamo ug kay himuon ko man gayud kini pangandam sa pag-atubang sa inyong Dios. Mao na nga usa sa angay natong buhaton mga kaigsunan kining pulong pagpangandam. Unsay buhaton aron mangandam ta? Kinahanglan naatay extra nga lana. Ang napulo ka mga babay diha sa sambingay nga gibilin sa atong Ginoong Jesucristo sa Mateo kapitulo 25, adunay napulo ka mga dalaga. Ang napulo ka mga dalaga mao ang mga gipang balaan o gipang matarong sa Dios kang diha kang Kristo Jesus. Mga tawo nga gipasaylo, mga tawo nga giputli sama nimo, sama nako, sama natong tanan. Kita ang gipasabot sa atong Ginoong Hesus kanang napulo ka dalaga. Pero ang subo diha mga kaigsunan, ang 5 ray maalamon, ang 5 sad maoy danghag. Ang nakapadanghag sa 5 nga naa naman ta sila'y nakatuna, naa na sila'y suga nga nagrepresent sa pulong sa Dios, naa na sila'y lana nga nagpakita nga nana nila ang patik sa Dios nga maong balang espiritu. Lamang wala nila paharia. Wala makalihok ang Holy Spirit sa ilang kinabuhi. Pero sa mga 5 ka mga dalaga nga malamon, nagtukaw sila. But ipasabot, ang tanan nga naa nila ilang gigamit
sa tinud-anay nga paghulat sa gisaad sa Ginoo nga siya mobalik. Nagtukaw sila og puno kanunay ang ilang panudlanan og lana. Puno sila sa kadasig, puno sila sa kalipay, naa kanunay ang kalinaw, ug naa nila ang kalipay sa pagsimba sa Dios. Sa paghulat mga kigsunan, ang pulong paghulat mga kigsunan, kanunay nagdaig sa Ginoo, kanunay nagpasidungog sa Dios. Wala nila ihatag ang ilang una-una kasing-kasing sa mga kalihukan sa kalibutan, ug mao nay gusto sa Ginoo nga mao iyang makit-an sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi ug sa atong kinabuhi. Nga inisod sa Nobyembre, wala tay laing tutukan. Wala na tay laing buhaton ang mga butang nga ikalipay sa Dios. Ang pagsimba sa Ginoo, ang pagdaig sa Ginoo, ang pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw ihatag ang imong naunang kasing-kasing sa gibuhat sa kalibutan. Kay wala ta luwasa para gamito nato ni para sa kalibutan. Ikaw ug ako giluwas o gibag-o gihinluan ta para mosimba sa Ginoo. Para magpasalamat sa Ginoo. Para magdaig sa Ginoo. Diha nato mansuhon ang atong kaugalingon sa pagdaig. Unya dili lang ang atong kaugalingon, kundi ang atong mga pamilya. Ato silang agnihon nga mosimba sa Ginoo ilabi na gyud sa adlang Domingo. Unya, ipadayon ang imong pagbasa sa Biblia. Ipadayon ang pagtamod sa mga mensahe sa Ginoo sa mga bersikulo nga naa sa Biblia. Ako advice mao ni. Katong mga naitrabaho, usa sa pinakaangay ninyong buhaton kana ba yung pag-memorize og bersikulo. Labi na gyud sa mga abroad. Pag memorize gud mo og bersikulo diha, dili lagi mo laayan. Dili mo kapuyan. Excited mo kanunay. Dili mo pull-an sa iyong trabaho. Sulay ra gug memorize ang mga bersikulo. Unya samtang nagtrabaho mo, nagmemorize po inyong nahuna sa mga pulong sa Ginoo. Puna ang inyong hunahuna sa pulong sa Ginoo. Inig-uli ninyo sa Pilipinas, gamiton mo sa Ginoo. Para ihatod ang iyang mensahe nga mo'y makabag-og makaluwas sa tao. Dili kwarta mao'y gikinahanglan para ang tao makabaton og kalipay. Dili kwarta ang gikinahanglan para ang tao mutahod, magtinarong. Ang gikinahanglan sa tao, mensahe sa Ginoo. Wala nga hinumduman gyud nato ang atong Dios, ang atong magbubuhat. Dili nato tugutan nga isa lang nato hinumduman og moingon ta nga gamita ko Lord. Unsa pa may gamiton sa Ginoo nga ang kusog nga iyang gihatag imo nang gigamit sa kalibutan, giadto na nimo og binteryo unya karong mo 50-50 na moingon na kang ayuha ko Lord kay gamito na nako akong lawas para nimo. Mura ba og maulog-ulogan ra Ginoo? Mga tao na siya nga nagtuo nga maulog-ulogan ra nila ang Ginoo. Ang Ginoo nagtawag sa tao lig-on pa, kusgan pa, naapay tiil nga ikatikang, naapay kamot nga ikatrabaho sa buluhaton sa Ginoo. Mao nang niingon ang Biblia nga hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Ini mong tapad, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Dili kay hinumduman nga hinumduman ang Ginoo, hanap naglinantawan, magsingi na ang mga litra, duha na o tulo upat na ang tao bisag usa. Hinay na kaayo ang pangdungog. Isa pa moingon nga Lord gamita ko
aron himuon kong magwawali. Dili na to maulog-ulogan ng Dios. Kabalo siya kung kanus-a ka angayang gamito niya. Kanus-a ka dapat musunod niya mga igsoon. Karon nga batan-on pa ka. Karong kusgan pa ka. Kasagaran nga gigamit ang tao mga kigsunan, ang kasagaran sa tao. Pag nindot pa gani ang lawas, nindot pa gani ang kusog, pertigyo winadwaray sa trabaho, atiman sa mga anak, atiman sa mga buluhaton. Unya, maor na rin na routine. Ugba, atiman na sad, bangon na sad, maor magyunay kasagaran. Hala, tinarbaho ay maayo. Unya, para nunay kusog, inom og tubig, kaog maayo, tulog. Pagkaugma, trabaho na sad, atiman na pod sa mga bata, atiman na pod sa mga kuwan. Wag yun ka pasalamat sa Dios. Magbasa pod taon mog Biblia. Pag-memorize mog bersikulo. Ayaw tuguti nga, ako ray magka-memorize og bersikulo. Ayaw tuguti nga, ako ray magbasag Biblia. Ayaw pasagad sa imong pagkakristohanon. Hinumdumi nga dunay Dios nga naghulat, nga nagtan-aw kung giunsa nimo paggamit ang imong kusog. Kung gigamit nimo ang imong kusog sa pag-atiman sa inyong mga anak, sa pagpakaon, pagpangitag pagkaon, pagpangitag kwarta, pag-atiman, paglabas labhonon, nya na routine na lang yun na, mauna lang yun na, murag lifestyle na lang. Mga kaigsunan, ang uban gani, bisag to na sa hospital, moingon pa nga, kadaghanar ba to kong labhonon, maayot akong maayo ron. Ang uban, kanang mag-50 na, moingon pa yun nga, ang ako ang manok, pagpakaon ha, patuk-tuk-tuk kong manok. Wag yun. Pertigyong pagkailada ang tao. Wag yun kahangad sa Ginoo. Kinahanglan ko ni mo, Lord. Nakakita ko sa katao, mga kaigsoon, na disgrasya. Wala na, nagtinga na. Unya, ang istorya mga kaigsunan, ang manok ko no, mapas mo, bag-ura bang ginjikan. Mao na, nasamtang na malandong ko, ang Ginoo nga nagtan-aw aning tawhana, nasubo. Ang Ginoo nagtan-aw aning tawhana, nasakitan. Kay siya naghatag og kinabuhi. Ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan, tag-iya sa kalibutan, tag-iya sa mga butang nga naa sa kalibutan, tag-iya sa kinabuhi sa tao, o ano say naa sa tao, siya mo'y tag-iya sa tanan. Pero wa gyud mahalari, wa gyud mapasalamati, wa gyud mapasidunggi. Dili mo sugot ang Dios. Ngang atong naangkon nga kagawasan, dili nato mapaymuslan. Ato ning gamiton sa pagdaig sa Ginoo, sa pagpasalamat sa Ginoo, sa pagpasidungog sa Ginoo. Yes, insakto na nga nakay trabaho, pero hinumdumi siya kay kanang imong trabaho o kaha nimong negosyo, gikan na niya o para na niya. Damor na to siyang alagaran, damor na to siyang halaran, damor na to siyang pasidunggan, damor na to siyang hinumduman. Hinumdumi matinud-anon ang Dios ni adtong matinud-anon kaniya. Munang damor kang muhalat nga tos Ginoo, damor ka niyang iblas. Damor ka niyang iblas para damor kang panalanginan pagyod sa Ginoo. Labi na gyud nganuman, kanong damor kang ibles kung damor kang muhalad sa Ginoo. Kay mauman na estratehiya nga gipakita sa Ginoo. Damor kang dunay buhaton para sa Ginoo. Damor nga magkadaghan ang imong ganti, ang imong bahandi sa langit. Si Jesus miingon nga ayaw mo pagtigom og bahandi sa kalibutan. Kawaton, tayan, pagtigom hinuon mo og bahandi sa langit. Gamit ang imong kusog, imong trabaho, imong abilidad, imong negosyo para niya.
para sa Ginoo. Hinumdumi siya, Lord, nga kining akong trabaho, kining akong negosyo, kining akong kinabuhi, kining tanan, para nimo ni Lord. Kay ako ug akong pamilya, para nimo. Damor na to ng buhaton, dili ta niya kalimtan. Damor na to ng himuon, kanunay tang magmadaugon. I-bless lagi ka. Muna ngayo kalimti mga kaigsunan, nga dili na to isundog ang atong kinabuhi o dili na to ipariha ang ato ang kaugalingon sa kalibutan. Nga kasagaran natong makitaan sa kalibutan, isa lang mo sampit o Ginoo wa nay kapaingnan. Nya magpataka na lang sampit bisag kinsa na lay sangpiton og yukbuan. Murag nagsalimuang na lang. Ikaw ug ako kabaluta kinsay atong duulan. Kinsay ato ang sangpiton. Sa panahon nga musangpit kita niya, ang saad sa Ginoo, sangpita ko, tubagon ti ka. Nindot kayo mga kaigsunan nga. Gani, doon na pag-giingon si Jesus sa mga tao nga gikahimutan sa Ginoo. Ingon si Jesus, wa pagani ka mangayo, gitagaan na ka. Hallelujah, glory to God. Wa pagani ka mangayo, gitagaan na ka. Kay naguna ang Dios sa atong mga nasayran. Doon ay mga butang nga atong gikinahanglan nga wala nato masayri karon, apan nasayran na sa Ginoo. Wala magkulang ang Dios sa mga taong mihatag og panahon sa Ginoo. Pag doon na kay panahon sa Ginoo, labaw nga ang Dios doon ay panahon nimo. Unay timan Muna nga ayaw ihatag ang imong nahuna, ang imong kasing-kasing, ang imong kusog, abilidad para sa mga taong patay. Kay wala na'y patay nga makigsulti sa tao. O ingon po nga uban, naalagi. Say na kato man tong tiglilimpyo dito sa kuan mitso. Naabitaw na'y nag-content ana. Tulog ka babae ni adtog minteryo. Nagsabot sila nga mag-abot dito kay adlaw lagi sa mga patay. Nauna man dito ang usa. Pagsampit ni tubag masad nga wa nila makit pertindagana nila. Mauna nga mga igsuon, dili nato sayangon ang gihatag sa Ginoo. Ang kusog, ang iyang pag-atiman, ang iyang pag-supply sa unsay atong gikinahanglan, iyatang gipakaon og tarong, pagkanindota ka nang nakakaon tag tarong. Kay naa may mga tao na nga daghang pagkaon pero di nakatulon. Munang hinumduman nato ang Dios. Pasalamat ta sa Ginoo nga Lord, salamat kaayo. Nga imo ming gipakaog insakto, gipapahulay mo nimong insakto, relax kay me. Unya imo pagyuming gidasig nga magtipig mig mga pulong gikan nimo. Mag-memorize og mga mensahe. So salamat kaayo sa Ginoo sa iyang mga mensahe alang natong tanan, labi na sa mga OFW. Kamo nga naa sa gawas sa nasod, nga layo mos pamilya, layo mos iyutang natawhan, apan hinumdumi, duol mo kanunay sa Ginoo. Tipigi ang iyang mga mensahe, matag karon og unya, pag memory verse mo, memorize mo mga kanta, daygang Ginoo. Pagkanindota sa kahimtang sa tao, o pagbati sa tao, nga dunay Ginoo. Wala na'y makalabaw pa sa kalipay ug kalinaw sa taong dunay Kristo. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay Magampo ta og pasalamatan nato ang Dios. gikuptan Amahan namo nga Dios sa makagagahom. o kinabuhi Salamat Ginoo sa imuhang pagpahinumdom sa matag-usa namo kakinabuhi sa angay namong hinumduman. sa pagpahula Salamat Ginoo sa imuhang pag-atiman kanamong tanan.
sa imong pagpanalipod, pagbantay, pagproteksyon, ug sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag usa. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran, nga sa tanang panahon naa ka. Sa tanang panahon, imo ming gibantayan, na imo ming giatiman, imo ming gilig-on o ginasig, aron padayon nga magdaig kanimo, magpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamong tanan. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga nagdasig nagpahinumdom sa matag usa. Ngamo kang hinumduman samtang daw pa may saktong kusog. Amo kang hinumduman samtang nindot pa ang mong panghuna-huna. Salamat Ginoo. Salamat sa tanan nga imong kaayo sa mong kinabuhi. Amo kang hinumduman nga imo kaming gihitagag trabaho. Amo kang hinumduman nga imo kaming gipanalanginan. Amo kang hinumduman o Dios sa tanang panahon nga imo kaming gihitagag kusog pa yung panglawas. Salamat Ginoo sa imong walay hunong nga pag-atiman kanamong tanan. Karon usab amo na usab nga isahalig ya kanimo among kinabuhi o God. Gikan sa mong pagbangon hangtod Ginoo sa mong paghigda. Ang imong pagkamaayo mo'y among masinatian. Ang imong pagkagabahanan o God mo'y among masinatian. Salamat o God. Salamat Lord. Salamat Jesus. Ang imong pagkamaayo mo'y kanunay nag-uban, kanunay sa among kinabuhi, sa among pinuyanan o Dios. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pasalamatan nato ang Dios. Salamat Lord. Salamat Jesus. Salamat Ginoo sa kusog imong gihatag kanamo, among naghamit sa pag-alagad kanimo. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman o pagtagbo sa tibok na mong pagkatao sa kalag, spirit of lawas. Imong gikuha ang mga balatian, imong gipuli ang mayong panglawas aron kami makadahig kanimo. Wala milai ibutang sa mong nahon nagkasing-kasing kundi ang pagkamaayo nimo Amahan. Salamat o Dios nga imong gipanalipdan ang ako mga kaigsunan sa ilang pagpanarbaho. Padayon mo sila giubanan o giproteksyonan bisan pa sa ilahang paglayo sa ilahang dapit. Sa akong mga kaigsunan nga naa sa abroad, iblas sila Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagpanalagin kanila. Layo man sila sa ilang pamilya, layo man sila sa nasod sa Pilipinas. Apan dool sila kanimo. Dool sila sa imong presensya. Ang mga kaigsunan nga naa sa Pilipinas, salamat Ginoo. Nga dili sila mabisi sa kalihukan sa kalibutan, kundi dili mabisi mi sa kalihukan dihas pag-alagad kanimo Amahan. Dalaygon ka nga Dios na mong gilagaran. Padayon nga nag-una sa among kinabuhi. Padayon nga nagtudlo sa among kinabuhi. Padayon Ginoo nga nagtudlo og naggiya sa angay namong buhaton. Labi na sa umalabot nga adlaw o bulan sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga imo kami gitudloan sa mga butang nga gikinahanglan namong himuon, pag-memorize og mga bersikulo, pag-memorize og mga awit alang kanimo. Salamat o Dios ug pagtipig mga mensahe nga gikan nimo. Sa among pagkatulog Amahan, ubanin kami, proteksyonin kami. Og ipadala o Dios ang imong gamahan ng mga anghel mo'y magabantay, magapanalipod sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaylay mga lugar dapit Ginoo sa tibuok kalibutan. Salamat Ginoo nga imo silang bantayan og amumahon og kanunay silang ilalom sa imong pagatiman. I declare blessing sa matagosa. I declare blessing ang kalipay kalinaw og ang kanunay pakigdait na kanunay sa imong katawhan Amahan. Amo kang bayaon, pasidugan, halagaran, pasalamatan. Alang lamang kanimo ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya sa alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa iyang mga mensahe, mga pulong nga ato karong nadunggan. Dili nato dapat kalimtan. Hinumduman nato siya samtang kusgan pata. Hinumduman nato siya
samtang may taglawas. Hinumduman na to siya sa tanang panahon. Kanunay na tong i-claim nga nag-uban siya. Lord, gamit ako alang sa akong pamilya. Lord, gamit ako alang sa mga taong akong mga kaila. Kanunay ito ng pangayoon sa Ginoo. Gahulat ang Dios sa imuhang desisyon. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagpadayon sa pagpanalangin kanato. Kini igsuon manamilit na sa tong programa. Uban sa pagingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og good night sa matagusa. Doon na mo yung mga pangutana o mga pre-request. Pwede rin yun nga i-chat ko ninyo sa ato ang akong account, Gideon Candelario. O kaha, kung doon na mo yung mga testimony, ipaambit na diri sa atong programa. Itawag na sa akong account, sunod na to nga live. O kaha, itawag na sa ako ang number 0932-6384-134. Kini ingson, Pastor Gideon mo ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.